يا من عصيت الله يوما غافلا. الحمد لله مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, giyap man so kalalayaman tano a programa apad sa panagunta man nagyang kay mga pagaritano amitong sagyang kay page ay iningaranan sa Bitiara sa Kawang. Ayap man mapumanagtano udi na bipagupdatano si sagyang kay programa tano na nagyang kay isa ko mga pagaritano padumambuya si ko malay panaguntaman sa kipupunulon ko Islam ada sa lakaw arwar ki al-akh Abu Asif Maki. Ayari akh Abu Asif mapipikirakan pagumbungan ta si lalag udi na Bitiara na nagyang ko to makapantag si sagyang kay kapumili sa uluan si sagyang kay Sumbi Raguna 2019. Aya pa kay so mga bangsa tano na anto na kun imanga pakayan ipili si isagyang kutwa dato. Ay man nalalag na yung kuta mga pakayan na mapapadalam sa giyang kutwa dato na mapapatoto na giyang kutwa kapilyaon agu kabutuiro sa Piala Damir kagyang kaya Dalagnuswara sa kabgang kami nga sa Usayan si sagyang kay pakay sagyang kay mga bangsa tano. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah gyang aya pagalitan no si Abu Rusti sa gyang aya panahunta man yan. Ayo to mialuin niya na ganta no sa liwanagan di na pugumbungan na sa pamikiran. Lagi yung to mga pakayan no mbuluin na ulwan di na piliin na ulwan. Sumang ulama na sumiurat siran sa mga pakayan amanan yan na ipili ko mului na uluan. Sa kanila na kasi aburus di siya nga inisurat ng mga katanwa mga ulama na basta aya kadagnuwa manan yan na mga tao na malagi duwaya gobyerno iran na Islam ang taon nung kadi kanaba Islam na kagdamiran so kapiyaw kapingid. May na kita miran so kapiyaw kapingid tsaka kumya kapili siya ng uluan iran. Aya pa gani mi aluiran kailangan na masipa to pili ng uluan. Lagi mo to kawa kapaginutulan. Montol. Oh, ada tira. Ada lah. Kagia yung to akabalunya na montol, na mabaluya tutulan ng na montol. Awat montol. Pamanasi ko din yaman kada to na montol. Montol. Para nang gila niya so makatero magalabak kulug yan ko kamu na peke na kusi ko kamberadusa. Kagia so wala na din yang pututa ko mga tawa di pumaginuntulan so kada to. Si Kukyalo yun wala na suratul Baqarah ayat ay kamagatos ako 24 ngoto kaya baro yung wala ada to si Iko Ibrahim alayhi salatu wassalam tigina inni ja'iluka linnas imama buluy na kan sakas iko mga tawa dato ulwan natigo Ibrahim wa min zurriyati bataman ko mga pamilya kan natigo wala ala yanalu ahdi zalimin di pemaday sudiem dia kan si iko mga tao adi pumaginuntulan. Yang mana dia na pili buwan lagi yung kutuwa kuan. Kada to si ko mga tawa ganyan. Yung nga kapag inuntulan, na gina ni mabaluya bakaw, di na foundation, kaya mana niyan na kang gobyerno, kada to. Kagi inuto, kaya mana niya, inad na yung uto, ada to. Kagi para niyan na madenda, so mga tawa di pumaginuntulan. Aniya namar naging uta mga tawa mga salimbut si kudiran ni kang labag sa amanan niya na kalalalungan. Na may kaso to amya pili ka na nabas kanina montol at yan naman kapag runan niya ko mga salimbut. Yang may ka kanabas kanina ni. Kanabas kanina ni maginuntulan. Ay kadua miyali yung mga ulama ay amanan niya na mapi ay imbuto ko tao di na ipili ko tao. Yung uto kasipatan yan sa yung uto ilmu
ilmu iprampay niyan sa wad na mana niyan na maulaula na kagaganian kasolusyonan niyan. Wad na mitan ba ko kapigingod ina misugat kumadak lataw aw ide akal na kagaganian kasolusyonan niyan to. Di na masuldi. Nararaw no ilmu yan. Ilmu to. Di pa ka tiyo ko pag yung to agibo ka bali niya na matao. Mana niya na suti gira na malay experience. Uwan. Malay khibrat. Igo Malay khibrat. Gitu mana niya na kailangan na masipat yan. Si Nabi Rabi na akabasan yan. Naging mo to ating nakakabili niya na sipat yan. Naging mo to ilmu mapuro ilmu. Di na mala ilmu. Na kabubayan yan. So ilmu mapi kamurais sutiktan wa bre to mapasa. Mapasa. Ikadua mana niya na ikatalawa ipilitan ako ulwan. Naging mo to kabili niya na adna pamikiran niya na para ako kang gobyerno. Nagusyo kapten ura, di katukan ura ako pagtaw. Well, napamikiran niya no pamamapi yan. Sigo pagtaw. Para Nababara sa Ginoo niya. Nababara sa ibu sa Ginoo niya. Kaya man na para ako kadakla. Gina ni alien sa ni ko na mawardi na ay tigin na kapkakuasan na ang bulalan sa khibra. Tigtan wa experience. Sa kala experience ka, kala si ka na yaman niyan na gitu sa kapkakuasan sa kalagidan na sipat. Siya Nabi Rabi na tigyan mo na ayaw tigyan na kuha na kailangan na dito na kailangan na mapasangi kapamimikiran sa itigumpiyaw pagtaw. Uy. Ay mana niya na mapasang kapang imagine tignan no. Uy, mapasang kapamimikiran. Sibuto niya subutan. Agu kailangan na malulaw. Malulaw. Masakaw. Mapay katiro. Ay ka kailangan na masipat o ayamanan niyan na pili na kauluan na suti ko ba saraba aseha ayamanan niyan na mape kang bubulosa na tignan. Ano ba balisakit ano ko maging mo to tawa ko. Hilti o pamao. Hilti at ko ba sa English. So Allah naanay nalo niya na pianutuli sa Quran. Sa Suratul Baqarah ayat ay ka-240 agupito. At Allah inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Pinili wala ada to so talot. Sutalot. Pinili wala ada to na ay ni pili wala apitiro yan na wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ay manan yan na kanya ni makaumbu kiran sa kala ilmu. Agumapi kang bubulosan. Hilte. Ay man naging uto mga pagtaw, mga masa o palot, mga Banu Israel to, ito sa mga na ano mga ilmo iran. Ano mga ilmo iran? Ugi na kailangan na sumuuna sa ilmo. Mali experience siya ka piginto. Ikadua na kailangan na mapi kambubulosan. Ay man na sugman na rin aburos di Ibn Khaldun na piya kami di na uto sakit. Tingin na sakit ay man yan na di ka pa kaya pili na kada to. Ay barateno pa matigin na yung tuwa din to kalalakaw. Para na iso pa mo. Bago pa marurura na sa wheelchair. Tigin na dito ka pa kaya pili. Uy no, pa kalalakaw sa bulakwa niyan na piparan niya no to. Ay di mambuos ko kapamakin gan. No pa makumbulag na tangila di pa ka na niya pa kayo ba? Pili ada to. Ano man kakasolusyonin niya ng mga wida kalamay ka turo na ko na di niya kada. Uy na tingin pa makupira nagsasabalaw na ko pa kaya na. Baloy na dato. Ay ka lima mapia ipili ko uluan. Nagyong utwa masipet yan ang utwa kawaraw, mawaraw o kaplindinga ko pagtaw. Inged. Kipe mayan degen ka ko marataba to, inged ga na ko pagtaw. Ay gira na miya minitalbo pa mga ragaw rudi na mga widakal ko inged. Ay kilesa na. Ay kilesa. Una na tigo mga lokso. Ama na malay tindik ko pagtaw niya. Malay tindik ko. Na malay maratabat ko inged. Ay kanum amialo yung mga ulama gilas ta sipat kaya tim on nga pi usentano na nagyong utuwa masipat yan na kailangan na tigi Ibn Abi Rabi na masipat yan nagyong utuwa mapropan yan nagyong utuwa yamanan yan na kanabatan tumalay bubaya ko tamok na gusto mga pimbira mga barandi sa nga dunia di mitataralo pa masukan bubaya yan kanabada bubaya ano nugid na kanabab man mitataralo Agin na niwala sa Suratul Fajr ayat ay ka-20 tigwala awa yuhibbuna al-mala hubban jamma. Ay manan niya yung uto mga tao
na tantuiran na kebebayaan so tamok sa bebayaan mitatarano. Misubra bebayaran. Na siyang utang kapiteran na materiran na tigiran na yalay tani qaddam to li hayati. Inao uba ko bumiya kang gilbek sa minipangon anakan para ko kawiyaw. Para sa Ginoo. Para ko Ginoo. So yamanan yan na kailangan na ay mapili ka dito na yung utwa tao aknabetan to malay ibubay ako tamok. O po niya mapili ka na tanto ang malay ibubay ako tamok na nasigura duwa manan yan na kurap niya so tamok ko. Well, pamako. Pero madagla to. Madaw nagyong utwa kuan. Parate. Kurang unso parate kurang unso kalaksi ko wala. Kapa ako. Kapag kuan yan nagyong utwa inisari kuno pa matamok ka kuan. Di niyan ibigay si kutunen no pa mga tao. So islam mare aburos di. Na ini sugiyan na pinamok tano. Na si tigo sa alima. Kailangan na malim mo tigra no. Ay bundalo to na malim. Uy na ubangap man kaya ta. Kaya tir wala na wala tabsu to kullal bas. Patakoda maluman mahsur. Ay man no. Mabano ba kaya ta uy alay mga bangang buka itso pira ka pa man. May kakapay mga dumite so pira ka. Udi na medin mada. Da malamber ako. Da malamber. Lapis ko pa. Yan ang mga kailangan na ka. So yung manan yan na, ay kailangan na piliin tanong to, nagyong to tawa, may ilay tanoron, aknabetan to malay ibubaya sa giyang gaya, kurari guduya. So, ginaniyaman na mga miyaluitan no, mga kailangan na ipilitan ko, uluan. Sak na rin aburos din, ay ilay na kano. Na mata nga upama ko, di maali na giyang kaya beta dumadagla tao. Eh piliran ko, o dato na, kagi malay tamo. Kaya baganian sila no. Di na kagi etong aneran. Mada sigiran no. Mada sigiran. No. Una na di maalin. Kagi na ni kapitano. Na di talud mataam so kape o ang gobyerno di na kapaginta. Mata. Balasan wala lagi nga pagarita no. Sabab sa gimo ta kay senior ka no sa gimo mga pakayan o pamuka na kapapatutan si kuda to. Kapakaya butuan tano, piliin tano. Saya puntusan naging na kuan reaga naging kaya pagrita no na paganero naging utwa mapadalam sa gyung uta pili na kada to mati mo naging enom paganero naging utwa kapag inuntulan ikadua naging utwa ada na sabuti ano pa mana sabuti na pamawa na mala sabut ka na ba may to pa ilmu na ba sigo sa gyung utwa ilmu pa masigo pamako kapamangdo na kapamangdo kuway. Ikatlo na ad na pamikiran yan si ko din yan ikan dato akang gobyerno sa para si ko kadagla no pa madagla taw. Ikapat na nanduduno nagyong kutuwa si ka pa mapay kang bubulosan ng nabali sakitan ay ikalima na nanduduno so sadya kawaraw asin yan na pugusara si ko mapya ay ka naman nagyong kutuwa may ito ibubaya si kutamok sa balasangan wala sa giyang kaya kaya pamakinig niyo wag kaya muntay niyo sa giyang kaya video tanong sa pag-imbit na mis kanubo kumbong na mis kanubo rin sa like niyo wag yung kaya page tanong bitara sa kawang share niyo wag yung mga video kalo-kalo na kisang pa isi ko doon makamuntay na napakaparuli kano sa balas sa pakanud na milkano so salam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.